Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Mami, wa pa mo man? Mo na lang ko sa kinan, ha? Ato ko magpaabot ninyo. Darling, mas gusto kong niya kauban mo ni tita. Ganahan kong makapot sa imong bukton. Wait. Murag may nakita akong nakapuling sa akong matada. Unsa, tita? May sagbot ko nakita din sa mall. Kaniyot kay akong duolon aron malabay sa gawas. May sagbot si tita nga nakita? Where? Si Melody, siya ka ng dulo ni Mami. Wait, Eric, what ako? Ano ba? Apason ko si Mami. Pasag di siya. Dinilan ta. May isukot kong sandal. Look, nice, di ba? Bagay sa akong tiil. Sige, pagsuko diha. Wait ba? Makalagot. Oh, wait. Kinsa man ang kiduol ni tita nga babay? Thank you. Sakto na ni sa kontiil. Kuhaon ko dito. Sige. Counter lang yung pretso, Ma'am. Salamat. No wonder. Sagbot na kaayo ang kalibutan. It's because nagkatag na lang bisan asa ang mga sagbot. Excuse me, ma'am? Mistress, other woman, querida, kulakadidang, in short, kabit! Palayo sa kumpana, kung dili ka gustong ipabilanggo, teka. Mami, husto na. Niata sa mall. Mauutas mga tao. Ikaw ang... Yes, I am the wife of Armando, ang babae nga imong kiilugan. Mami, You hook! Mami, unsa ba? Tana. Let go of me, Eric! Tita? Tita, what's happening? Hoy, babay! Ayaw pagduko! Nauwaw ka? Ha? May uwaw ba niya ang sama ni mong kabit? Mangingilog? Oh, finally, we've met. Siya di ay, tita. Maudi ay kini ang gikabuangan ni Tito Armando. Oh, can I do you a favor, tita? Go ahead, Eha. Thank you, tita. Jenny! What? I'm just doing a favor for Tita Agatha. Wa kay katulog nga bubuhat sa ingon. Tana ka mo. Di pa nanotas mga tao. Mami, tana. No! Wa pa ko mahuman. Akala. Usa niyo gibuhat ini. Kung nakahimo sa pag-shopping ka ng imong kabit, ako pa kaha nga legal mong asawa, Armando? Oh. Boy, iko, Eric! Kay pakiton ko ka ng imong amahan kung unsaon ko ka ng iyang kabit. Sige. Gusto mo mawawala? Sige, ipakita sa mo kalibutan kung unsa ka gubot ang itong pamilya. Melody, tara. Mabiyara kita rin. Let's go, Melody. Armando! Mami, husto na. Nakita mo ang gibuhat si mga amahan? Iya kong giwakli na gikuptan ko ang yambok ng Eric. Nakasabot ko si mong gibati, Mami. Pero wala magpasabot ka, husto kasi mong gibuhat. Masatagan mong kawawa ng itong pamilya. Tungod si mong gibuhat, Mami. Unsa? O ako pa ang sadaan? Ha? Asa na yung sisi, ana? Asa na, Eric? Ikaw na siyang pakil. Nauukayo ko. I'm sorry. I was not there to protect you. Ostra, please. Ikaw na. Wapat ako ni mupog niya. Mami, mahimo ba? Gusto na. Niya natas bay. Kung may dapat kong asino ay, gisabligan ko ng dagwa itong babayana. Mami. O ikaw, Jenny. What? I'm just doing Tita a favor. Wa kay katungod ka mo pasakit ni Melody. So, milaban ka niya. Milaban ka sa kabit sa ibong ama. No, wa ko mulaban. You just did! Wa!
Maski pasamot mo na atensyon ditong dapita. Tungod si mong gibuhat. So, sadaan lagi ko? Dili pa ba obvious? Oh! Ha? Sadaan ko? Ako nga milaban o mibati og kaluoy sa imong inahan. Ako na hinuon ang sadaan? Ha? Where's justice here? Ha? Dili ba katarunganon ang imong gibuhat? Naamo sa publikong lugar. Enough, Eric! Ha? Mas may pa si Chenny. Nga dili mo akong kadugo. Mas may bati pa nako. Ikaw hinuon nga akong anak, tuwa ka mo dapi na itong kabit sa imong amahan. Oh, Mami. Dili mawa sa kung nauna ang nitabo ka kanina. Naluoy ko ni Mami. Pero ano bang mibatin sa kong kaluoy ni Melody ka kanina? Gusto ko siya gakson sa diyang mihilak siya. Unsa ba kini pagbati kay maghihatag ka na ko, Melody? Unsa kining pagpatiya? Kay naglibog na ko. Bayaha si Susana, kamaayo rang mikupay spitsa sa Woroy, adlaw nga wa na ko makiting was madyungan ning bayhana. Mao lagi na, basta na ay kwarta pero tinggas tadura. Unyagwa na, pusoy pastanang nangamatay. Ha, hay, abusada gud. Kasang piton ko gani. Be. Sana! Sa basing, kay bapilde ko. Ngiga sana buntagay man, mura magbatanon. Ilom lagi. Ako ning lawas, ako ning kargo, kay labot. Bitaw! Ilom, kay laban din ako mo, ha? Dakon ba ko pel... Oh. Abang. Susana! Susana! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!